Retro. Alaw-alaw mahasla, gusto permi puno ako ang bulsa. Mindset nga di ka mahugdan o kwarta. Mindset nga di ka mahugdan o kwarta. Alaw-alaw mahasla, gusto permi puno ako ang bulsa. Mindset nga di ka mahugdan o kwarta. Mindset nga di ka mahugdan o kwarta. Kwarta sa ako ang bulsa, pwerte ng bagaa. Adlaw-adlaw mahasla, tanan klase sa pangwarta. Bisuda na, tanawa karon say resulta. Tanan gusto ako nang makuha. Walaing problema, galibog round say gastuhan sa kwarta. Tanan mapalit na, nakuwang gusto na kong palito. Naning kalibutan na, bisag kung saan ning kalibutan na. Pwede na ilisan o kwarta, inga na ka. Powerful ang kwarta, aning kalibutan na. Gusto ni mo babae, mo nang makuha. Uban babae, pwede ra mabayaran o kwarta. Tanan tao, makaila sa imuha. Mga amigong peke, dikit kay sa iwalaw mahasla. Gusto permi puno ako ang bulsa. Mindset nga di ka mahugdan o kwarta. Mindset nga di ka mahugdan o kwarta. Adlaw-adlaw mahasla, gusto permi puno ako ang bulsa. Mindset nga di ka mahugdan o kwarta. Mindset nga di ka mahugdan o kwarta. Luoy kaayo ka, basta wa kay kwarta. Kalimtan ra ka sa imong mga higala, pero aduna kay kwarta. Mura kag santos para sa ilaha. Di na ka kinahanglan mangita pa, sila na mismo mangita sa imuha. Ingana ka ng kwarta ang mga piting higala, pero kung wakay kwarta baliwala ra ka sa ilaha. Magpabilin ra ka tong mga tinuod na higala. Mausa akong pagsaka, akong lingion katurang mga higala nga naa permi sa ako katong walang wala ko atong mga panahona. Sa mga piting higala, dakong pikat para sa inyo ha. Adlaw-adlaw mahasla, gusto permi puno ako ang bulsa. Mindset nga di ka mahugdan o kwarta. Mindset nga di ka mahugdan o kwarta. Adlaw-adlaw mahasla, gusto permi puno ako ang bulsa. Mindset nga di ka mahugdan o kwarta. Mindset nga di ka mahugdan o kwarta. Sa mga pagsulay before ni saka, mga pait na kaagi giagwanta. Mga negative na mga istorya, ako rang ipaliwala. Ni padayon ra, focus ra ko sa pangwarta. Legal o illegal, isudlan ba? Kinabuhi na ako, isugal ba? Naabot na ko sa point na mo give up na, pero sa akong kaugalingon ako nakapangutana. Kung mo give up ko aning sitwasyon na akong pangandoy nga musaka masayang ra. Kaysa tinuod lang kung pobre ka aning kalibutan na. Daog-daogon ra ka, ulipon ra ka permi sa mga adunay kwarta. Ulipon ra ka permi sa adunay mga kwarta. Adlaw mahasla, gusto permi puno ako ang bulsa. Mindset nga di ka mahugdan o kwarta. Mindset nga di ka mahugdan o kwarta. Adlaw-adlaw mahasla, gusto permi puno ako ang bulsa. Mindset nga di ka mahugdan o kwarta. Mindset nga di ka mahugdan o kwarta. Adlaw-adlaw mahasla, gusto permi puno ako ang bulsa. Mindset nga di ka mahugdan o kwarta. Mindset nga di ka mahugdan o kwarta. Adlaw-adlaw mahasla, gusto permi puno ako ang bulsa. Mindset nga di ka mahugdan o kwarta. Mindset nga di ka mahugdan o